okra, tambal. Lami kayong piling basta makauli mga idol. Magsusunod na diri sa atong palibot. Basta na tayo makita mga pagkaon. Saging, ano raw? Saging. Namunga naman yung saging diri. Ano. May puso. Lami kayong utano ni puso ani. Basta makauli ko mga idol. Magsusunod din ko diri sa atong palibot ba, mga kasagbutan ba, kay basig makakita tag kaning uhong. Mangita kog uhong, hala tinuod yun nagi uhong naraw kadaghan. Nanghidot sa mga kamaisan ba, kay maglantaw tag mga anago na may maanag ani, daghan namang maanag ning ano tanah lantaon. Alami, pwede na ni anagon. Lingaw kita ni ron. Malingaw ko dra sa bukid umuan. Hinakidaghan kay makaon ba. Pag gusto ra tag kaon-kaon. Sa kung sara atong kanon. Daghan po kayong makita ra nga dili na to tinanom pare sa mga uhong. Okay ra na kayo. Wala magitanom ni turok ram nagilaha. Tanawa, nindot kayong palibot to. Puros ra mga tanom. Pagkatawhay. Tawhay kayong kinabuhi diri sa bukid. Presko kayong hangin. Pagkalami